Napukot sa mga kapulisan ang usa ka individual nga giilang si alias Jojo, usa ka street level individual sa gikasang bypass operation batok sa illegal nga droga. Ang maong operasyon kilangkuban sa mga otoridad sa lungsod sa San Isidro sa nakalapayng adlaw bandang alas 10:15 ang takna sa kagabion sa Purok Malipayon, Barangay La Union, San Isidro Davao Oriental. Nakumpiska gikan sa posisyon ni alias Jojo ang gituohang droga nga adunay gibugatong 2 ka gramos nga mobalor og 13,000 ka pesos. Sa pagkakaron, ana-ana sa San Isidro Municipal Police Station ang maong Dakpan ug hikay na ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dugang niini, mapasalamaton ang mga kapulisan sa mga katawhan sa hugot nga suporta batok sa kampanya sa ginadili nga droga ug magpadayon kining magbunitor inubanan sa mga tabang sa nagkalain-laing barangay functionaries sa maong dapit ilawom sa panggapahan ng lokal sa San Isidro Davao Oriental. Mga katropa, kung hilig nimo ang pagkape, pag Santon Plus Coffee Max, nangapi ka na nanampal pa jud ka. Santon Plus Coffee Max, alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Ken Acevedo, ex-FM News.